3,000 ka mga operators sa modernized og traditional jeepney sa Region 10 gikatakda nga mudawat og kapin 7,000 nga fuel subsidy gikan sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board kun LTFRB Region 10. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikatakdang makadawat ang 3,000 ka mga jeepney operators sa tibuok Region 10 og tag 7,200 pesos isip fuel subsidy gikan sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board 10. Matod ni LTFRB 10 Regional Director Aminuddin Guro nga ang maong programa subay kuno sa Pantawid Pasada Program sa ilang buhatan o PPP. Tumong niini nga mahatagan og tabang ang mga driver o operator sa mga pampasahero nga jeep. Ilabi pa nga padayon ang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Sa operator gyapon ng car tungod kay sila may adunay prangkisa, pero kinahanglan nga dito po nila ihatag sa ilang driver paingon dito sa gas station kay dili ni pwede in cash, dili po pwede nga ipalit nila og goods, kundi intended exclusively for fuel products. Kahinumduman nga sa tuig 2021 mubalor sa 1 billion pesos ang gigahin sa LTFRB nga ayuda sa mga pampublikong drivers. Samtang karong 2022 gipatasan pa kini ngadto sa 2.5 billion pesos. Butang nga gikalipay sa mga drivers o operators. Samtang nanghatag usab ang LTFRB 10 og mga hygiene kits sa mga accredited transport cooperative sa rehiyon isip tabang kuno aron nga mamintenar ang kalimpyo, sulod ug gawas sa mga PUJ ilabi na karong pandemya. Gikalipay kini sa PNROA kanituan Transport Cooperative o Transco. Tungod ako na kuno kining alibyo alang sa ilang mga galastuhon sa ilang operasyon. Nagpasalamat mi nga bisag naulahi lugar gyud ang ilahang pagpanghatag, but at least naa gyud nga makatabang sad sa among maintenance. Dako na kay nigtabang. Na-allocate sa ato dinhi sa Region 10 is 1,441 boxes, no? So ato ka na i-distribute sa tanang mga accredited transport cooperative composed of more or less na sa mga 40 plus transport cooperative. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.